Okay po mga ka-farmers. Tara na Bert. Kaya naman kami. Balik naman kami dito. Ilan? Pwede ito. Kung dagan. Ito. Ito mo chikaw. Makita mo ito. Ito. Order na, boss. Order na, boss. Pizzo. Boss, pizzo. Isa mo ito. Uy! One line. Sunod. Na. Bert, patay na. Ang guard ba? Nag-ilan na sa to ah. Chard, dito Chard. Ano ka? Part 2 na yan, part 2. Ilan na ikawang ko? Ibig na pizzo. Oh, libino ka pizza mga ka-farmers. Ibig na namin, pero hindi naman tumanggap. Basta ko yan dyan. Baka mag-iwan dito. Yeah. Yung naka-ano sa buhay natin. Okay na, Bert. Okay na, Dra. Okay na. Si Parit na eh. Ito na, dito. Dumagan. Gugura mo eh. Igo na, Tra. Igo. Okay na, dito. Sumpay nung ginang po yung mga bisita dito. George! Nakauban na siya ka, George! Okay po mga ka-farmers, tingnan nyo mga tropa namin. Dong, pilay limit ron. Boss, buha mo boss. 3. Bani, mong bana ba no? Nakauban na dyan. No, nag-practice. Tor, okay na ka? Tingnan nyo mga paa namin mga ka-farmers. Tingnan nyo. Bert, Albert. Tail check. Second time around. Ala ka imora yan ang puti. Chard, nag-harvest mo kumay. Tawagin ako. Ang sinilas. Giga. Mga malupit namin mga bossing mga farmers, tingnan nyo. Nagbabalik sa mga inasal. Ito po yung mga tropa namin. Chard, tawag ka Chard. Hindi mo na to. Tari mo isang liver. Tingnan niyo po mga ka-farmers, nag-change gear po kami. Sige, di. Ano di mo mag-good? Okay. Sharon di mahilo na. Di mahimo ka. Bird, gutom na. Gutom niya si Brownie.
Relax lang. Okay ra. Oh, Jaguar. Oh, Jaguar. Arthur. Arthur. Away. Chard! Banban, nag-chat. Banban. Takot sa asawa. Ha? Kasi wala ron. Magkabas nung giging. Uy. Bantay magkait mo ron ha. Sa wakas, nakauban na Jotor. Uy, asjis matatogon, 30 pa ito ah. Ito mga ka-farmers. Nakikita ko ng koko. Tingnan nyo. Okay. Parang sa atin na yun parating. Tingnan nyo. Sa ato na ron. Ato. Uy! Uy, nag-order pa sa Biro si Pizzo. Take. Okay po mga ka-farmers, kain na naman kami. Pila. Oh, pila. Dagan ni. Apa isa? Balik ka dong. Okay, naway sa bird. Okay. Sili. May sili. Oh, ni sili. Urut na. Oh, relax lang, relax. Sili. A few moments later. Chili bird. Okay po mga ka-farmers, kainan time na naman. Tira Tor. Uy, pwede rin yung mask, tanggal sa iso, nagbulsa. Kamayan, wala ikot saray. Kinamutan na ninyo. Boss. Okay po.
Ngaon na midam. Wala inaway na mak. Bert, manghinaw pa na siya, Bert. Ina. Sagupa na. Pangdugan sa vlog, mom. Okay dong. Kain na naman kami, oh. Party na to, mga nasal. Kain na na. Busy man, busy. Kena? Rice. Ako eh. Kain kayo ng kain. Dong, usapan dong. Dong, iposik dulu. Berang Arthur, oi. Tongki. Oh. Ini mau coba, kapilnya coba. Loh. Bert, unsa na siya, Arthur? Yan ka, nakasabay sa mo. First time ni. First time ya, first time. First time ni motor. Oh, first time magkaroon. Okay. Anong masasabi mo? Sobrang sarap? Ito na. Ha? Huwag man mo makita. Tingnan nyo. Kaon kayo. Guys, please. Boss. Bossing namin dito. Boss migo namin ito sa Manginasal. Sobrang sarap talaga mga ka-farmers. Ito po yung tauhan namin. Tingnan nyo. Dong, kapila naman na dong. Matay unom na. Oh, tra. Kanya kabinsi oh. Uy! Basi nagsalig mo ka mo tigarpes. Salig me. Ibuwan pa rin lang kayo pagaling. Mer, kapila na Mer. Katulog? Oy, atong senior kay Sara. Sama isa.
Napaisa, amigo. Napaisa. Si Maki. Okay. Okay, salamat. 2 hours later. Mga farmers, naubusan pa kami ng rice. Hoy, naugdan na, naugdan. Wala na, wala. Padung na siya, padung. Grabe kita yung mga mga tao. Oh, Sila taras bekas murana. Kita nabili ang dali. nagdagan. Ay na, ilara amigo. Ito, ganira na amigo. Lagi ka kang Arthur. Tuloy ya, tuloy. Ayo, pila Tor? Dua. Dua lang amigo, dua. Uy, kapila naman yung hukad na. Sir, di mo charge? Imo da. Sat banget pang. Imo, cuk. Katulo uy. Utnaner ba dong ha? Magbayad yun is Dodong. Ano, magbayad ka na. Kada mo pa mo ako wala. Oh, Imo Ber. Matirang matibay po to. Sinong malakas? Re. Apat palang si Arthur yatang nauna. Show. Pinuktok na mga show. Alaka. Si Arthur oh. Ala. Boss, Arthur ba? Mujug na una jod. Ando ha. Allah. Wanay pantulak mga farmers. Tingnan nyo. Imo. Dung, pulos na kanon lagi. Mak, mangyayari ko isang silapin, Mak. Bawag zero na ba? Lah. Patay, si Vincio na dyan si Dodong. Ha? Mana? Mana gini? Bigtan na ako. Ha? Dua ke balik kok. Mana? Si Dodong yata ang pinakamatibay sa amin, no? Ako ikaw ang taon. Ah, lopig kasi yun, lopig. Ito na pasok daw. Kaya kasama. Uy, masih ko na ipaniod to gini, ha? Bert, nakapaniod to na, wala. Sinabaw. Sinugba. Bilis tu dong. Oh. Dong, masih ada togak di cari atau sakyan. Awal konsumna. Punya gawa sa kasuran sama si Oke, tingnan nyo. Si Dodo lang natira sa amin. Arthur, surrender. Si Guapo, surrender. Ito mga tropa namin, surrender. Kailan ako to? Pila? Luto? Oo. Tor, pila Tor? Ito rin. Eh mo siya? Walo. O, rice check mo na. Imo Tor, pito. Imo? Walo. Imo
chard, pila chard? Isa. Isa kuan kaldero pila? Dua na. Dua kay dani ako na imo kay. Tulo imo kol. Tulo imo ma ay mer. Imo cho. Lima imo bird. Pila ka rice? Unom. Imo boss. 5. Minimum namin mga farmers. Sa akin 3 lang kasi nakapanihapon ako. Dong, undang na dong. Sa'yo. Kulang ba kayo? Ayun na, kagawin. Napo, kamera. Huwag ka nang makumaw. Dong, war ba tayo si Arli dong? Napo. Katawa ko na eh. Katod. Antibay talaga nito. Boss, parang 2 budiga yata nito. Oh, kaliwag kanan yan. Tan, with coke pa. Ah, Yummy. anong masasabi mo sa mga inasal? Thank you. Thank you. Nabusog ko yung mga katropa namin mga farmers. Galing pa po kami sa trabaho. Migo, salamat Migo.